agata! Uy, Charmina! Congrats! Balita na ako. Ipamalayan naman daw ka. Chismusa kay kan ako. Ha? Unsa day naa? Niingon man lang daw ka. Naigat ko. Unya akong ba natambay og way pulos? Hala, asa makagikan anang wa man ko nag-ingon anang istorya ha? Chismusa kay ka ha? Chismusa kay ka. Daghan lagig motor diri no unsa kay naa? Base gipamalayan natong anak ni Tasing nga bigatla kaayo. Bidaw doy kinsa man ako maistoryahan diri kana makasagap og chismis. Uy, naa si Berto. Psst! Bert! Naa na po na yung chismosa, oh. Unsa man? Unsa na po kayo tuyo ng bayhanan eh? Unsa man? Daghan lagig motor diha. Unsay naa? Ipamalayan tong bigatla diha no. Ipamalayan kay nabuntis naman. Na, daan ko palagi kay katong nilihukan ana behana ana. Klaro na kay nga mabuntisan gid padulong. Unya, ang iyang nabana, arangan pod. Tambay ram daw to iyang bana. Na, nakarma na yung anak ni Tasing. Kay bisag kinsa ramang laki. May gani pod Bert no, kay gipamalayan. Alangan, no choice naman kay nabuntisan. Unya, napay nabilin sudan diha. Pananahabilin oy kay gihakot siyang pamilya. Mauna, kay ang pamilya gidan bayhanaa mga sirok kaayo. Wa pa gani na humag-ampo, gisaking na. Dugay-dugay manggugagod nahutdan hinon ka. Alangan no kay nagpalista pa ko dito sa leader sa mayor. Sige, wa naman kay nabilin diyang sudan. Adto na ko. Salamat sa chismis ha. Kaning bayhanaan ni ba? Di gyud mahimutang ang baba kung di katabi. Isumbong ko ni Charmina be. Charmina, Charmina! Oh, unsa man? Si Agata, gichismis kag maayo kay igat daw kay ka. Kini yung bayhana ni? Di gid mahimutang og di katabi. Nya na apa? Imo daw ba na tambay wa daw pulos. Ay labtanon jud aning bayhana asa man siya ron? Naa dito, for sure na chismis na to. Di ni mahimo, bantay lang gid ako ni ron. Sige atua kay ulaw kay na oy. Hoy, Agata! Uy, Charmina! Congrats! Balita na ako. Ipamalayan naman daw ka. Lagi salamat. Pero na ako'y nabalitaan. Chismusa kay kan ako. Ha? Unsa day naa? Niingon man lang daw ka. Naigat ko. Unya akong ba natambay og way pulos? Hala, asa makagikan anang wa man ko nag-ingon anang istorya ha? Ikaw yung bayhana ka? Lambi kay nasapsapan nimo simod ba? Tay sabi, kisa ba nag-ingon nimo ana? Ako. Huh? Bert? Unya, makadinay pa ka? Yate ka Bert, traitor man kay ka. Chismusa kay ka ha? Chismusa kay ka. Kana, dumuga na kay chismosa kayo. Yate kang birtuwa ka. Makabalo sa gihapon ko nimo.